Sa ngalan sa mahal ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O amahan nga langit nun, tanawa kining banay nga Franklin Trusio, pamili diya sa imong gugma. O gatari sila mga sakop sa banay sa panalangin sa imong kalinaw. Ang imong Espiritu magpuno unta sa ilang makasing-kasing. Arumayin mo silang balaan o malipayo. Ang ilang pagtagad sa uban, magsalamin ng taong magdala kanila kalipas ng buktuig. Naghahalad kami kanimo sa trang pagdaig amahan, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O Virgen Maria, igam mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Abi, Abi, Abi Maria. Dahil kung ikaw kinuong Diyos, hari sa universo, imong gipambit sa imong kinabuhi ug grasya kining banay nga Trusio family. Sa imong kalooy bendisyon sila ug bendisyon kining imong tindahan. Mahimo unta sila nga katawhan nga mampuon. Og ang